Hey guys, what's up? What's new? Mga amigo, mga amiga. Kamusta na mo diha? Pasensya na jud kayo kay karon pa jud ko nakabalik kay nasakit ko for 1 week and 2 weeks ubo. Thankful karon kay na okay na jud ko. Today is the day to pick up the camera and vlog. Akong buhaton karon kay mag-open og package from Lazada. Second is samarin ako ang video sa among koron. First day ra akong na-upload kay mo lagi nagsakit ko. And lastly is gonna make more videos. So, intro. Tubig. Tambal sa ubo. And to keep me hydrated. So, ikaupat na ako nga video pero padyo ko ka-introduce akong self. Okay, my name is Raymond Marquez, taga Cebu, gipanganak sa Cebu and proud to be Cebuano. My wife's name is Hana Rica Marquez, taga Mindanao, so Bisaya gyapon. And katong daing ni subscribe diri sa akong channel. Thank you kaayo. Thank you jud kaayo kay inyo kong gihatagan og chance. And katong wa pa ni subscribe, katong nasaag lang diha, katong ni click sa video or nakakita sa akong video sa YouTube, please subscribe kay maningkamot ko nga malingaw mo sa akong videos. Ninduton pa na ako mga transitions. Before anything else, here's a short clips kung nganong nabuhat ko ani nga channel. Okay? Actually, hilig na jud kay miglaag sa una pa. Tanawagan na among mga clips. So mao toy first reason nga nabuhat nga channel kay we love to travel. Sa una pa jud laagan na kay mga. I'm not a photographer or cinematographer, but more on video editing ko or animation. Expose ko ani nga mga butang kay apil sa akong work as a graphic designer. So, second reason nga nung nabuhat ni nga channel is after working 8 years sa company just making projects para sa mga client, nag-decide ko nga it's time to make projects para sa akong self. Like YouTube, where diha na ko ma-upload akong mga contents like videos. It's like a journey in creating contents. So katong ganahan og mga video techniques, tutorials and tips or anything about graphics, just comment down below kay ako nang buhaton. Okay. Script para sa vlog. Ako ibutas tripod balik. Na naman daw yung beat camera. So, daghan naman jud kayo video sa karon, di ba? Like i-search nimo to kana jud kay pagbuhat ako sa akong video, pag-upload ako dito, bang naglaray ang karon nga videos. So, akong buhatan karon is i-summarize na lang nako ang among ika-5th days sa karon kay wa na pud koy time i-edit. So, mo ni tanawa ang akong PC. Murag di maklaro, i-adjust na ako. Hello. Klaro naman siya. Okay. Morning. Okay. Morning ang files. Wow. Dami. Ang nahitabo sa second day kay nikuha mig escapade tour. Naglaag kadali sa Malcapuya na makwit sa dagat. Padung Banana Island. Nag-lunch. Then last ni adto sa Bulogdos. Welcome to Bulog Island. Third day. Nag-shipwreck tour. Kita og sunken ship. Corals. Nag-lunch. Nag-video sa iro. Kitag shark nga gamay. Pagkagabi nangita og siomay nga walay rice. First time. Inom og kape nga epic. Then mana. So fourth day kay nag-ultimate tour nangadtog Twin Lagoon, langoy-langoy, snorkeling, nanakop og isdang gagmay, naglinya kay para sa epic shot sa Twin Lagoon,
Then nanguli. Then 5th day. Tanan. 5th day nangaon og palabok ni adto sa Cashew Harvest Store. Sa Cebu Si Jud. nanay kahibaw magbisaya o kasabot magbisaya adto sa souvenir shop palit og bracelet para ani mo na akong collection if maglaag me any place kay mangita ko bracelets. Okay. So back to 6th day. 6th day kay wala nag coffee na sad nag-impake, then uli na sa Cebu. Bye, Karan. So, mao to ang among video summary sa Coron, and hopefully Bro, wala, naklaro lang. Gikas Oy. sada. Oy, butan lang diha, nag-vlog pa ko. Sige, salamat. Ako ra niya kuhaon. Kuhaon sa nako. Mao na to ang package. Sada. Asa ba? Wali package. Kinsa gay di ganahan mag-open og package, di ba? Package. Asa ba? Tara. Okay. Be careful with this. Okay. Grabe ni kahait. This is it. Dugay na kayo ng gawat. Lazada invoice. Grabe ka safe. Kuan din siya. Sa kadtong nakailan this is a portable light para pang film, pang cinematography. For example, like ako nag-shoot ko sa akong iPhone, which is bati jud siya sa low light. So need to pindot kasi napa siya sidlanan. Tada. Wow. Ako yan yung gamitan. Okay. On. Wow. Try na ko. Tulangan ang suga. Then this one. Okay. Diba? Good siya. Kung wala kay suga or pag unang monitor na kung wala kay suga gamit pwede pang horror, pwede pang kanang gi-interrogate and diba? Okay. Ako din siyang gamiton labinan ko maglaag. Ay, napaday siya suit kon with gels. Kaning gels isibutang ni siya sa diri kay para mura siya filter. Siya pang filter. Okay. Ano siya tipis. Hinayan lang nimo. So magbuhat kog video about ani pohon kung maka lugar. Ikuha ko ani kay kadto lang like maglaag need og light. So this one is a very good light. Wow, nice. Napadjay na ni. Dito So katong ganahan mo palit ani, ako ibutang ang link sa below sa Lazada ni siya. Medyo mahal pero worth it. Grabe, nindot iyang product. Okay? So, thank you guys for staying until the end. Inyo jud gihuman ang video. Salamat jud kaayo. To those who subscribe, thank you. And to those wala pa ka-subscribe, please subscribe. Hit that like button and please share sa mga Bisaya. Okay, para makakita pod sila and mo subscribe pod. Okay? Expect more B-rolls, travel tips, more transition, nice transitions and tutorials like this.